Why God allows it? Nganong wa man mi intervene ang Ginoo? Dako kay pangutana mga igsoon, no? Lisod kaayong tugkaron sa atong limited minds sa kung saon nato pagsabot. Kung moingon kita, tungod na nila, Father, kay mga makasasa naman na kayo sila. Tungod atong days before, katong ilahang Golden Globe Awards, unsa to? Unya, ang ilahang MC nga, o ang host nga si Nikki Glazer. Usay nahitabo, they mock God. They blaspheme God. Ang MC mismo, nagsuot-suot pa siya og kao Santo Papa. They mock God. Lisod kaayo mga igsoon. Ingon pa siya, godless town. Ay, ikaw mamati anang godless town. Why Ginoo? Ilabihan ka ana. Unya, kung tan-awon to nimo silang mga tapuka to, huy, mabitaw tong award kay mga artista man to, mga sikat man to, mga celebrities, mga tycoons man to, mga known wealthiest in the world. Imagine na adito tanang mga sikat artista, mga Bill Gates, mga high-end